Hi guys, happy Sabat. So, padulong dahil may karon dito sa Maibo Church, simbahan. Nagbaktas na mi kay di na pwede masulod ang motor kay kuan, lisod ang dalan. So, para na mo dito sa unahan gibirin ang motor. So, makani among dalan padulong dito. Pastilan, gikutasan ako. Mao pagani pagsugod og baktas. So, mao ni ang dalan, mao ni siya nga dili pwede dalaon ang isulod ang motor kay kung mag-ulan kani bangin na diha. So kung mag-ulan perting dang luga. Oh. So nga ang motor dito ra kit ibilin sa gawas nga baktas na pasulod diri. Okay. Duol na lang. Kaya nakadungog na kog music sa unahan. Grabe, sa kaod. Grabe, nakadago na kayo kung simot. Hi guys, sa wakas. Inabot. Rajud mi. Grabe kakutas.